everyone! So, ano yan, sa kita karon sa lain na sa mga video, sa mga adlaw, kaya sa mga paglaong, ani mo nga kanta, at pagkatunan karon, buluhan kinig, dili makawang basic chords sa ato kining sub. Kining siya nga kanta, atong gikuha sa key of C. Ang chords ni C, A minor, F, and then G. So, ang strumming pattern niya is ikaw siya kabos-bos. Down, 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 up, down, up, down, up. So, down, up, down, up, down, up, down, up. So, isa lang katuyog sa iyang intro. Diretso sa verse, so maurag yapon ang iyang mga chords. So, maurag yapon. So, sugdan na to. Sa verse, nagasali, nagatuon sa imong mga pulong, mga saan nga imong pagatuanon. Naghamyo, nagpangayo sa among kinahanglan, mga pinuha, sunod-luhan ko. Nagampo, nagadayi sa imong ngalan, nagpangita sa gingharian mo. Chorus. So, diri sa iyang chorus, same lang ang mga chords. C, A minor, F. So, isa lang nadungag is G sharp. So G sharp, and then G, balik sa C. So mauna ang iyahang chords sa chorus. Dili makawang ang tanan, ang pagpangamoy, uban sa presensya, ikaw ngayon nagatubang. Galingan o puso, dili makawang ang unahan, ang among pagdahig, na masulbong sa langit, sa trono mo, ikaw mahimaya. So, iniguman niyo sa chorus. Pwede kang balik sa verse 1 na po, para verse 1 and then sunod chorus. So ipindir sa mo, pwede po dito ka sa iyang bridge. So nasa bridge, ang bridge is, so, ang chords niya sa bridge is E minor, next is A minor, so E minor, then A, apple minor, and then F, and then balik sa C. So 2 times na siya, and then balik sa chorus. So ato siyang taliwala sa pagsulay yung paglutos, naangkin ko ang kadaugan, sumalating ang sakit. Pangamoy,
kalingalong puso. Hindi makawang ang namang mga paglalig, musulbong sa langit, sa tono mong ikaw may maya. So, nabansin niyo wala ko change key. So, kanigi siya nakanta, nagi siya change key. So, kung ito siya sa C, so ang change key niya is D. So, yung tumano mo sa bridge niya, malipot sa bridge ka isa, and then change kita. So, depende sa inyo. Pwede rin wala, mas nindot kung na-change key. So, gamit na natin sa change key. Wala sa pagsulay ang pagpupuntos, ko ang kadaugan, sa balati anong sakit, naangkin ko ang kaayuhan, dili makawang ang tanan, ang aming pagpangamuyo, uban sa presensya, ikaw ngayon nagatubag o Diyos. Dili makawang ang tanan, ang aming pagpangamuyo, ikaw sa kanunay, nagatag kalingalong puso. Dili makawang ang tanan, ang mga paglalig, musulbong sa langit, sa tono mo ikaw